Hala, hala! Hala, hala! Hala, hala! Hala, hala! Sakit ko ay, uy. Guys, ano na? Na smooth mood. Hatbukin ka? Usa ka hatbukin? Mada pa na. Ano sa nihilag na mga ganito? Mais pod. Hello, good. Ano? Oh? Naman ko nga. Duka na lagi. Gigutom ka, katugon. Aduha. Nag-abot na. Ano ko, Kurt? Giingki boy. Di ba siya ka na? Di ba ka matog ka, magkahon? Ano ba na pagkata, kaya matog? Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. From Kingston town to Montego Bay, from white sand beaches in the north, we say sweet music. Give me sweet music. When life is hard and the road is tough, just give me some music and they give me some sweet, sweet love. Sweet, sweet love, yeah. Everybody here can say we're gonna make it anyway. Panjanga, we're gonna stay. We give thanks and praise in our own special way. Music. Nagkakitang hapit ang mo akong naway bang delikado. Narinig ko. Nakabo ka. Life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Palame. Palame. Ay, ay. Ito nga. Ayan, di uminaw. Okay. It's hot. We're dancing in the street all over the rock. Sweet music. Sweet, sweet music. Adon, magsugban ta kay kuha maron. Hilom-hilom rin mo lagi niyo. Ha, nagsapot na. Ha? Nagsapot. Wa ko sa mood. Tawagay ka sa mood. Lukos ginay mong kuan nun. Tirada. Tirada. Magpa Ha? beer. Magpa-chill dire sa dagat. Man ka ron kay Domingo maron. Oh. Daw sa kay ko kanang ito wala relax. Ay. Ikaw no? Giwala ko ba kay para malis mo sa silingan? Usa para. Sa silingan. Asa ni naabot ron? Lesbo nagisiguro din na sa silingan. Oh, ibo ko nung baho. Magon, batik gihaw na to. Karni na bun. Akarin Karni na bun. Ne. Masakit sa kuko. Unsa pa? Masakit sa kuko. Mo na homo kay kaheblaron. Masakit na bilang ka kuko ni. Oh, mabitaw nga kosmod ron. Gali. Agon, atong balihon. Away kay petempet diretso ay. Aba mahadlok paghilos ay ilos kay nga pagtong na. Agon. Hilas na kay taron kay ang ato paypay kay drone. Tara. Wala. Patay no. Drone na drone. Unsa man di ay? Abi pa lang. Unsa ta? Pool? Wala na. Sige, paypay. Paypay ka. Paypay kay drone. Paypay Martin, paypay. Paypay kay lulo kayo. Nabalagi kinapay na kay grabe sugar ni paypay na toy. Bali. Tanawa. Ha? Agon. Sige pasaya na po doy. Oh. Giat lag panglabay oh. Wa ko sa mood. Wa ka sa mood. Imo na eksa. Ha? Wa ko sa mood. Ah, di ka sa.
Salamay kay ko na. Gini na po si Tilaw. Napagay ang suwan pagkit na. Sa ko bugi. Usi wa matilawira ni ya karon. Kanin ba sing tumban? Hay matutik pay-pay de nga. Tigpagpay ako kay walay baga na paong ng baga. Ang baga na paong na. Pakpaki bisi mo dool to. Okay. Gi. Hala. Mura kang natruma ka. Ikaw pupuk-pukon. Mura kang natruma. Kangin Pero kay unang. ginawan ako ka ito. Naigo ka drone. Ay naigo di. Wah, pupukon ko na yung mata mo. Away, di boto giraw. Away, di boto naigo sa palaban. Bunot ginawan mo. Na smooth mood ko no. Exacto. Na smooth mood. Ikaw. Sakit ko uy. Guys, ano na? Na smooth mood. Aga na to na itagan giant fish. Fish, gi. Kasi di naman ka mo abi ba? Ha? Sports food. Mga gaon, ato ko nun tistingan nagbalik. Ang big fish. Ang big fish. Whoop! Ala kawaw na magpamurma oy. Kawaw pamurma. Wa pa gina sa mood. Papas mood pero ukab ging wayat ni ko ron. Mga gaon. Haw na. Ya luto na pud. Luto na pud. Isog. Pali. Luto na. Hatbukin ka? Uta ka hatbukin? Isa may nag-away yung taon na naku asawa yung taon. Ewan ko nag-iaway ay. Heartbroken na to siya. Wala na. Gitos mo niya diri puro sili. Pero sa attempted murder naman na. Kaluoy, mga sanga. Wala siya kaluoy. Kaluoy tayo sa mga madam. Nagpataga mo siya palugso. Di mo magiging. Suppose ko sili. Sili na po na. Naghanap pag sa kong itos no. Makatruma. Kuya ni mo. Di, balik isang kaya makabungol na. Balik ka sa. O sa apo kanang ang initiation ana bunal man. Diri sa agaon ang initiation kanang makagwanta kas kahang. Kaya nagtiyabaw boy. Agaon. Let's ready to rumble. Raulo! Bili na, Brad. Hello! Ibutang ba? Ay, nagtutok ka lang ng sili. Presento ka naman paliwanag. All pray. Lord, dagan kayong salamat sa 320,000 followers and supporters sa Maraat Vlog. O kining adlaw amo ang gi-celebrate para sa kalampusan sa Maraat Vlog. Hinaot nga kining amo ang pagkaon makahatag namo kay imsog. Hindi makasipon. Og makahatag ka namong ugdugan pang mga hinungdan nga makapahatag og kasadya og kaaligre sa amo ang mga supporters. In Jesus name we pray. Amen. Kaula. Kung sabi ka istorya ni mga 320 kina na. Ha? Sula. Ako yan. Ikaw na ako kahunat. So okay niyo gamay kini connect Marjon. Gamay. Go. Is okay niyo diri mo ba dapat ba? Kana. Okay na. Kana oh. Unsa may istorya nimo sa tong 320k followers? Ano sa usara na? Ang ako istorya wala na intro. Hab largo. Grabe. Nagpapap na largo ka pa. Grabe naman ang kauno eh. Mada pa na. Ang usa ni hilak naman ganito. Tanong nagyoyo. Nang sa kadap? Mura man naghilaw-hilaw ning mae. Amo mae. Mais pod. Hello good. Mga gaon na to sa kabatalyon na to mga gaon. Mga gaon. Mga gaon.
Iting. Ikaw. Patalo ko na yung kuya ko nung. Ha? So, initiation man ka na, gabi naka-intro no gabi, grabe ang haga eh. Ano na siya? Muna hang? Wa malagi pero siya. Bisayang manok lagi tuwang, no? Apalaman. No, palaman no? Bukaan pero mo harap bakit? Palit ato trada ito. Ay ka na isda ko na. Ano gilak na skin? Dili mo hilag ka kaha ko niya na sama sa kuan. Kana. Di matugkad nga sa waet. Magkaon ka anan lang oh. Di sabod waet. Lupig ang mga karne sa isda eh. Madyo. Sili. Sila. Kuko Martin. Kaon. Grabe nga. Kuko Martin oy. Hang. Kuko Martin nga napas mo. Maghinog mo kasili mo. Kuko Martin nga ni Diop. Hindi kayo nagdiop. Internog budol-budol nun. Nalay. Wala. Grabe Martin naman. Nagtingog kay tingog kayo. Kasi yung singtanon ko ni mata. Mo din hindi gini mo tambok. Kay metabolism mapaspas kayo. Panuhot na eh. Panuhot na. Buto ko na. Gaw. Nang gawas daw. Sili lagi makapagawas panuhot na ikaw. Ang kahang ba? Ang ano mo lami? Eh, tingin ko raw. Hanggang may lami. Hindi na ako si kao na ni. Ay. Nakakaon sa hili gabi. Ang to nagilap. No, ano kay tingko kaya daw. Nang luod. Nang luod. Kamu si mong saba, Marjon, ay tingko kayo. Oh, concentrate kayo. Grabing singot eh. Okay. Kuko Martin. Bitay yun. Bitay ko Martin oy. Kuko Martin. Kalamar ba? Marging ni Diop, nag-apin budol-budol yun. Dapat na ko vlog ko. Kaya sa sunod shooting niyo dong. Kuko Martin. Sunod si Mana. Dapat yun si Maya. Man na oy. Dagam. Na. Ano? Kadaw siya ba? Awa. Ina. Mura gihangan ko ng tanaw sa naong ni Marjon oy. Minaw dai. Nagtanaw ko sa naong ni Marjon, gihangan ko. Eh, Marjon, silili ko niyo. Grabe no, lagay. Mura grabe naman yun yung singutag yun. Kulikot. Kulikot. Doon sa mo, ito mo ga. Tiwa. Sa sili. Ano na, mura magdako kay gilok do problema. Hindi pa. Hindi buo malanta. Pag-thinking na ka na eh. Ano man na pong mamag-usap? Mawaw mo? Wala. Mumaw na color ang ata sa nukos og naon kenoy. Ay ga. Diyos. Joke ra. Joke ra. Aper be. Ano joke ito? Kausilyo to? Hang ko. Kausilyo na. Na problema ko. Kausilyo sila grabe. Rike. Oh, kana oh. Kausilyo na. Sus ni Kroges, dukot ba ako pagkaon. Sabi kong baba, ipakaliling. Aliling. Kaya niyo punit may nakin tanaw no? Nangitam kayo na asang sus na pita. Kita man asa sos, gawi may nanganong giyabo. Gabi tuliran sa hangin nung. Kahit ang palaba, di mo madot palaba yun. Saan mo Kawag silikin. Sili. Kaya na. Ha? Kawag na. Week. Baka horot, may horot ni ko. May baon. Kami Marjon tingog kayo. Hulat mo nila kung Asa ko na. Oh, naman ko nga. Duka na lagi. Gigutom ka katugon. Aduha. Nag-abot na. Law ka tapat di mo daw. Yun yung mamigo na kao na. Oh, ah. Oh, Patik maghubad po na. oh mata Marjon. Uyo lagay na sa punta. Natuog mo na siya. katugon kay kaon. Big syndrome. Lain man niya kay katugon ko magkaon siya. Nagkaon pa gyud. Oo. Big syndrome. Pungit nga po na pero ang mata ba, pinagos ng buka ba? Hang. Katugon na kay. Muna may tingog-tingog dyan. Murang kag siloy gaw. Siloy. Ano ko part?
Giingkib oy. Di ba siya ka to? Di ba ka matog ka mo kaon? Tayo kayong mata. Ay pa may oh, nabilin. Lah, wala yun. Ay pa man. Papayan lang kada kaso marjon oh. Gamay ko kay na ya. Oh. Mamao na kada ka. Awan na to. Awas ba siya ka na to? Nain mata baka ni. Basi nagdam ko ra ni ron. Kamu sahabat kayo mo, Marjon. Wagi tinggugay pero oh. Basi bantayan na basi matawag na daron sa Lagi yung naong niya sa kanon. Pero matugon makan ko. Ang bot? Oh? Wag ka horot ay. Why unya? Nah, kabog na unya. Agaun! Lidig na! Wow! Kunya kay kaon ako. Didik na siga. Kung gilahi ako ay ilog. Dili ta ba kitang dakugkon. Dili ta human pero tanawa ya. Uminaw na ko mambot wa siya nagtungol ay dito tinai ba. Awas si Marjon. Ringit na gigdaan. Lagi nas ka ng tigbayon. Napay pinahuya Nagtayo pa sa likoranan. Masay pas ba? Ay. Makapil pa siya to teacher. Ikaw, hindi ka mapalsa mo sila. Sinsil.